pagkanindot hunaon nga daghan kita gitigom sa Ginoo, human ang tulo ka tuig nga gidumili ang panagtigom physical tungod sa COVID. Karong adlaw nindot hunaon minilyon ka mga devotos nagkatigom. Kahapon fluvial procession, foot procession, o karong adlaw lain-laing misa dinhi sa atong Basilica o sa atong Pilgrim Center. Kanyong tanan nga naghatag panahon kang Senyor Santo Niño, kang Mama Mary, daghan kaayong salamat. Isang yaw ang iyang kadayganan, mga grasyang hiniusa sa iyang gugma. Ikaw ang dalan ng kinabuhi ug kamatuoran. Santo Niño, maghari ka. Daghang salamat, o Senyor Santo Niño, ang milagrosong bata sa Subo. Sa pagsapnay mo o pag-abag sa among mga kalisod, paghupay sa mga kabalaka, kahingawa sa lawas o kalag, kining tanan tungod sa kaayo mo. Mga pulong ug huni dunggan na sa pagtuog paglaom ligunan na ang imong pagbuot maoy matuman. Santo Niño, maghari ka kanamong tanan. Daghang salamat, o Senyor Santo Niño, ang milagrosong bata sa Subo. Sa pagsapnay mo o pag-abag sa among mga kalisod, paghupay sa mga kabalaka, kahingawa sa lawas o kalag, kining tanan tungod sa kaayo mo. Daghang salamat, o Senyor Santo Niño, ang milagrosong bata sa Subo. Sa pagsapnay mo o pag-abag sa among mga kalisod, paghupay sa mga kabalaka, kahingawa sa lawas o kalag, kining tanan tungod sa kaayo mo. Daghang salamat, o Senyor Santo Niño, ang milagrosong bata sa Subo. Sa pagsapnay mo o pag-abag sa among mga kalisod, paghupay sa mga kabalaka, kahingawa sa lawas o kalag, kining tanan tungod sa kaayo mo. Daghang salamat, o Senyor Santo Niño, ang milagrosong bata sa Subo. Sa pagsapnay mo o pag-abag sa among mga kalisod, paghupay sa mga kabalaka, kahingawa sa lawas o kalag,
sa kaayo mo. Tungod sa kaayo mo. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay